Hi guys, ya sini Day Mabel ulit namin. Dapat sila Erwin o Galong Bonsing. Okay guys, muhabit sa miad ko kay palit big sedaan. Hallelujah, imo ka hapit mo lupad. Yan na pud miss kugon guys. Ning hapit mi are kay mo palit mi og isda. Ante. Nino tag isda ron guys. Ante. Awak may ay naay bangus. Halo. Ay naibanak nila guys. 180 ang kilo. Dapat ko kita. Tag 160. Halo. Ante, an sa mga isda ante? Ito may mama. Mapapalit ako Dixon, mama. Wow. Kape? Oh. Oh, Ante, kani ante? An sa man kani? Ha mga isda ah. Katambak. 320, 350 dagko. Katulad doon sa. Ato sa lamisa. Okay. Ante, nami enda di. Ni ada ri guys. Unsa may isda ante? Ay. Ni asa man ante ikaw na mag-igo. Asa may nga, ma'am? Imo na ikaw na sa tilulo? Oh, tay pati ha. Init mo. Kay uban din sila tagpila po ng bangos. 180 ma'am. Kare tagpila ni. 180 pud na. Ante ikaw na mag-igo sa imo lang. Ni ma'am? Boni mo ikaw ra. Kani ra ano? Ano, unsa man isda? Pila na ma'am. Ikaw na pagpili na, ante. Lami po lang bangos ano unan. Kulingan mo sa kulingan, ma'am. Apoy ilal at tulad. Bangus sa kulingan. May bangus diya, gwapa. Bumili kay dagat man ang bangus sa. Kaning bangos. Okay gani. Kana ra. Ani upat ka buok, ma'am. Na maura din na unay lain. Ilang kilo man? 1 kilo. Tagon 80. Ala. Pwede mo sa gulan ninyo anak, ma'am. Na kanang upat. Ayun, sa gulan ko mo. Pwede na sa gulan. Apoy bangos dagan. Pila may lahat kilo? Hindi, napila nung rin nun. Ano, pila pa daan niya? Pila ka buka na, ma'am? Kana ra na bangos. Ante kana ka. Lato mo, ma? Hindi ano. Kana ra ako. Kani? Hari ka ganang bangus. Kana apil na lahi. Kanila to ha? Di adong na kana lang bangos lami na. Di bangon ang lato ate. Kape. Ay, pagong lato sa mangga kay dagko eh. Ram le video to ha. Bagungon. Kung naglubi. Lato. Fresh pa kayo? Sa color-color ba? Asa naman tong naiupat ilain lang kay mo. Ilain lang? Oh, sige. Lemon channel. Bali ha, subscribe. Okay, subscribe mo sa Marilong Bulanon. Salamat kite. Marilong Bulanon. Marilong ano? L-O-U ang tumoy. English. Marilong. Marilong. L-O ha? L-O-U English. Siya na ang marilong. Subscribe, subscribe eh. Thank you.